Numerous 24. Sa pagkasabot ni Balaam nga gikahimuot sa Ginoo ang iyang pagpanalangin sa Israel, wala na siya mangita og mga limadon sama sa gibuhat niya kaniadto, kundili miatubang hinuon siya sa kamingawan. Ug sa pagtan-aw ni Balaam, nakita niya nga ang tagsa-tagsa kabanay sa Israel nagkampo sa ilang dapit, sa ilang mga dapit. Gigamhan siya sa Espiritu sa Dios ug siya miingon, mao kini ang gipamulong ni Balaam nga anak ni Beor. Usa ka tawo nga tin-aw kaayog pananaw. Mao kini ang gipamulong sa tawo nga nagpatalinghog sa mga pulong sa Dios ug nakakitag panan-awon sa labing gamhanang Dios. Natumbas siya ug apan buka ang iyang mata. Pagkaanindot sa mga tolda mo, O Israel, sama sa mga walog nga lapad kaayo, sama sa mga tanaman daplin sa suba, sama sa mga kahoy nga gitanom sa Ginoo, ug sa mga sidro daplin sa katubigan. May tubig nga mudagay-day gikan sa iyang mga sudlanan, ug mopatubig sa iyang binhi. Mas gamhanan ang iyang hari kay kang agag, ug muuswag ang iyang gingharian. Ang Dios maoy nagkuha kaniya gikan sa Ehipto, sama sa ihalas nga baka. Ang Dios nakigbatok alang kanila. Lamyo niya ang mga nasod nga iyang kaaway, ug dugmoko niya ang ilang mga kabukugan, ug palagbasan niya sila sa iyang mga udyong. Kung maghigda na siya, sama siya sa leon. Kinsay mangaha sa pagpukaw kaniya? Panalanginan kadtong manalangin kaninyo, ug tunlohon kadtong magtunglo kaninyo. Ug misilaob ang kasuko ni Balak kang Balaam. Nagpangumo siya ug miingon kang Balaam, gitawag ko ikaw aron tunglohon mo ang akong mga kaaway. Apan imo hinon silang gipanalanginan sa makatulo. Busa karon pauli sa inyo. Nagsaad ako sa pagganti kanimo apan gihikaw kini kanimo sa Ginoo. Giingna ni Balaam si Balak, dili ba gisultihan ko man ang imong gisugo sa pagkuha kanako? Nga bisan pag ihatag mo kanako ang imong balay nga puno sa plata o bulawan, dili ko lapason ang sugo sa Ginoo kanako. Ang ipasulti kanako sa Ginoo, maoy akong isulti. Miingon si Balaam kang Balak, karon moadto ako sa akong mga tawo. Dali, ipakita ko kanimo ang buhaton ni ining mga tawhana ngadto sa imong katawhan sa ulahing mga adlaw. Unya nipadayon siya pagsulti. Mao kini ang gipamulong ni Balaam, ang anak ni Beor. Usa ka tawo nga tin-aw o pananaw nga nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nasayod sa kaalam sa labing halangdon, o nakakitag pananawon sa labing gamhanan. Natumbas siya panbuka ang iyang mata. Mitanaw ako sa umaabot, ug kita ko ang nasod sa Israel. May musubang nga bituon gikan sa Israel, ug mutungha gikan sa Israel ang usa ka sitro. Mudugmo kini sa agtang sa Moab, ug mubuntog sa tanang anak ni Seth. Buntogon niya ang iyang kaaway sa Edomea, ug ang kunon ang ilang yuta. Samtang ang Israel magpadayon sa iyang pagkamadaugon, ang nasod sa Israel mao'y magmando ug laglagon niya kadtong magpabiling buhi. Unya nakita niya ang mga Amerikanhon ug siya miingon, ang Amalek mao ang labing gamhanang nasod.
Apan sa katapusan, gun ubon usab siya. Sa iyang pananaw nakita niya ang mga kinihanon ug misulti siya niining maong panagna. Malungparon kining inyong puloy-anan ug halayo sa kadautan, sama sa usa ka salag nga nahimutang sa pangpang. Apan kamong mga kinihanon, gun-ubon og bihagon sa Asor sa dugayng panahon. Miingon usab si Balaam, kinsa may magpabiling buhi kung himuon kini sa Dios? Apan mga sakayan mga butgikan sa kitim o paantuso nila ang Asur ug ang Eber. Apan magunog usab ang kitim. Humani ini mipauli sa ila si Balaam, ingon man si Balak.